20 anyos nga rider nga taga Manolo Fortich, Bukidnon ang patay. Human nga maaksidente, dihang nag-exhibition sa iyang motor sa Cagayan de Oro City Coastal Road, dihang mibangga kini sa nakaparada nga taxi. Ano ang report ni Cyril Chavez? Nangabaling tiil, nagkadugo ug patay kining 20 anyos nga rider nga residente sa Barangay Dabilag sa Manolo Fortich, Bukidnon. Human nga maaksidente diyang nag-exhibition sa iyang motor sa Coastal Road sa Cagayan de Oro City. Batod sa PNP, nahitabo ang aksidente pasado alas 3 sa kadlawon adlong Martes. Sumala sa kauban na sab sa biktima nga nahagit kuno kini samtang galantaw sa nag-drag race ni adtong tungura. Butang nga nagpakusog sab kini og padagan og nag-stunt hantod nga mibangga kini sa usa ka taxi unit nga nakaparada kilid sa dalan. Naghapa sa motor dayon pag-abot sa tulay kanang naay Kamakawan Bridge man aliya sa Coastal Roads, kanang medyo mura siya og hampal, wala siya dili sa level, nawad-an og control ang driver, mao tong natagak kuno yang pikas tiil, nagsarasay na ang iyang motor dito ni paingon sa right side ug dito na igo sa taxi nga nakapark. Tungod sa grabing samad nga niaguman sa biktima resulta sa aksidente, dead on arrival kini sa ospital. Samot na kay wala kini helmet nga gisuot. Dugang sa PNP, posibleng tikitan sab nila ang taxi driver sa hitabo. Human nga gibiyaan ra niini nga nakapark ang iyang unit bisan dili parking area ang lugar. Pero ang aksidente nga nahitabo, iyaha man ning lihok, mahulog gini siya nga self-accident, wala man siya gibanggaan. Kunya sa layo pa, nasarasay na daan iyang motor. Wala na sab kaso giandam ang PNP. Batok sa driver o wala na sab nila kini gikustudiya. Wala na ipahayag ang driver sa maong aksidente. Cyril Chavez, 1 Mindanao.